Sa dakbayan sa Mandaue napili na ang 22 ka mga eskwelahan ug mga gym nga pahigayunan sa vaccination. Sa higayon nga mabot na ang dugang bakuna dinhi sa Sugbo. 40,000 ka mga tao ang nalakip sa priority list sa mga pabakunahan. Anang report ni Nico Serino. Sa tigom sa subcommittee sa Mandaue City Vaccine Board, gisgutan ang mga plano sa himuon nga vaccination. Subsub na ang ilang preparasyon kay matud pa na abisuhan ang syudad gikan sa DOH nga may mga bakuna nga maabot sa buwan sa Abril. Matud ni Konsehal ni Risa Sun Ruiz usa ka doktor ug nangu sa Vaccination and Coordination Team, gipakita nila nga andam ang syudad niini. 22 ka mga venues ang giilana, mga eskwelahan ug mga gym alang sa himuon nga pagpamakuna. Muhimo sila og inspeksyon niining maong mga lugar. The vaccines might come in April. Unya ningon ra ban DOH og dili kay preparadong DLGU, dili kuno tagaan. So di ta gusto nga mawahi ang Mandaue. Gusto nato nga andam ta sa pagdawat, andam ta sa tanang logistics. Sa inisyal nga listahan sa syudad, 40,000 ka mga tao ang naglangkob sa priority list sa pagpamakuna, gikan sa mga frontliners, senior citizens ug indigent population. Padayon karon ang pagpanglista nga gihimo sa mga magpabakuna. Matud ni Ruiz, ang DOH dunay gihatag nga timeline nga kun maabot na ang mga vaccines, angayan nga magamit o ma-administer kini dayon. So nagay mauna na mangabot nga bakuna kanang 40,000 unahon din na sila within 7 to 14 days. Kay nihatag sang DOH og timeline. Ngayon abot sa bakuna kinahanglan 7 to 14 days mahuman ng katong mga priority population. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.